agi. Barkada ko ang mga pugi ha classroom, muhugong patas naka-haircut na mushroom. Paborito naging tatawag ni Principal Webs, kadidok na sulod pag di periodical test. Pero syempre kamagtigas kasi tas naging bully ha nagkikinaagi. Ha whole way dapit, dito may dalakit daw. Tigdan ang lakip, nak-attention na wait. Wow, anay, Miss Beautiful. Para kadali na magnitak mataas, sugad imo kalamit. Tas bumaton na kung nanutin temporay ako paki. Warig sakit ha heart pero agi, sakto ka harapit na ang GS Brown. Sa listahan naman himang imparis kami na bagan nungod na unta. Baga akong mutagtungan na dali ang pag-ibig. Ikaw laan, pinaka mahusay na daraga kun mata. Ikaw laan, pinaka mahusay na daraga kun mata. Mga panahon nakaruyag maangkon ka, di pak nangangalimutit nga nawon sobrang kahamis. Bagalan waray nagamit ang sabon. Una nga kita ko imo kasing ko nga hapon. Ano nalainin sugad akon nga patabon. Pag may ihatag ako imo bangin di mo karawton. Alas 5 na imbis na dumiretso hamakron. Nagbibinantay la ko gumawas ka laharon. Laing ihandoro pero di rin ako lugi. Pero kay pauri karda mong buli. Kung plasmid ka lang akong dirik pagmiminakuri. Karmik maaro ang papel ha akong kinabuhi. Pag seremony, karada mo ang basi-basi. Seryoso lang kay para Pilipinas na balik. Inkamot kunuha kasing-kasing na dapit. Kung sugad kailangan ko daw haimo sumapit. Pero may higugma ka na ang pakianahino. Babalyuan naman kunuan imo apelido. Ligid laan ay Francis waray nak mahihimo. Kay mga rikula kunuan may pag-asa imo. Ayos lain tao na labaw tak talipayong. Gisurat ko lain ni para umulpon ka peraon. Karoyag ko lain pasabot. Ikaw lagi hapon bisang kalibutan buro baliktaron padayon. Ikon babae na gusto tikang pahadto, gugma na pan mo tato galawan pahansag pro. Pasensya na ako na hinumdum lagi hapako nga daya na haimo nalulurong lagi hapako. Ikon babae na gusto tikang pahadto, gugma na pan mo tato galawan pahansag pro. Pasensya na ako na ibabalik ko pa anhadto ang gugma na nabukos ha mga ikaw laan, pinaka mahusay